Tabi ila mga kapuso, sanglit sensitibo ang video nga inyong masaksihan. Usa ka 76 anyos nga lalaki ang kritikal human na banggaan ug nalatayan ug usa ka motorized sidecar sa Cagayan de Oro City. Ani report. Kini ang viral video kung asa makita ang usa ka lalaki nga nabanggaan sa usa ka motorized nga sidecar sa Kugon sa Cagayan de Oro City nitong Hunyo 11. Makita sa video nga human mabanggaan sa motorized sidecar ang biktima. Giligsan pa kini sa driver dayon pakusog og padagan palayo. Nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang usa sa mga anak sa mong lalaking biktima. Gibutyag niini nga kritikal ang kahimtang sa iyang amahan sa ospital. Di kasubo gid kayo namo ning hitabo sa mong amahan tungod kay sa among gakapita sa iyang sitwasyon nga galisod pa kini og ginhawa kay tungod sa impact sa iyang ulo nga mo'y naghatag og sakit na gibati niya karon. Sigon sa Traffic Enforcement Unit sa Kokpo, ulahin na nga na-report sa ilang buhatan among insidente nga midagan pa og usa ka adlaw human ang hitabo. Apan ila gyapon gisubay ang insidente ug sa tabang nasab sa RTA na-recover among motorized sidecar nga gibiyaan sa driver human ang insidente. Ni-report sila sa amuha na regarding sa owner sa motor nga maulay daw is na-priso na daw kay na-involve og allegedly drugs. Nakikoordinar na ang traffic unit sa Hasaan PNP aron masubay ang asawa sa tag-iya sa mong motorized sidecar nga ilang ginasuta kung asa kini nabaligya o nauli ba sa kumpanya o sasab sa mga ginalantaw sa otoridad nga rason sa pagpaturatoy og padagan sa sospek ang operasyon sa RTA nitong higayon sa lugar. Hinoon, ana-ana sa kustodiya sa kapulisan among motorized sidecar samtang gipangita ang sospek. Tuod man sa suspect nga palihog kung klaro ang imong konsensya karon paki-coordinate lang sa kapulisan o di ba ka sa ako para madhatagan po ng justisya ning among amahan. Alang sa mga dunay impormasyon sa suspetsado o nakaila kaniya, mamahimo nga mo kontak sa mga numero nga makita sa inyong TV screen. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.